matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, pitsa 11 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. Ug karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 80% na sa tubod ug mayahay highway na limpyo na. DPWH Secretary Dizon gisusi ang mga tulay flood control project sa Iligan. Konsehal Xiao mihangyo kang Presidente Marcos og pundo assistance alang sa hinanaling pag-implementar sa Drainage Master Plan. Sa kauluhan, ang impeachment dili lamang judicial kundi usa ka political process. Mga kabahin sa persona ng grata resolusyon sa Kalayaan Island, pagadidan sa China. Department of Agriculture posibleng magpataas og taripa sa artificial nga sugar. Sa gawa sa nasod, Cuba andam nga makigpulong sa Amerika nga walay pressure. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 21 sa 22 ka mga tigumanan sa usa ka Kristohanong lugar sa Myanmar naguba tungod sa kudita. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gibanabanang 80% na sa highway sa tubod paingon sa mayahay ang naklear na sa Department of Public Works and Highways o City Engineer's Office. Sumala pa ni City Engineer Leonor Actob, ang CEO ang mipahapsay sa dapit sa unang adlaw gikan sa pagkahitabo sa bagyo o mihawl sa nabahaan nga mga sakyanan. Sundon og limpyo ang mga nagtapok nga mga lapok o basura sa daplin sa dalan. Samtang 30% na ang drain sa Armed Forces of the Philippines. Responder sa Cebu o City Engineer's Office nga tubig sa likod sa Capitol paingon sa Barangay Hall sa Mayahay. Kini human na matultuli ang nagbara nga kanal o pagdiklag nini. Lakip na sa gilantaw nga solusyon ang pag-implementar sa Cash for Work program aron adunay kita ang mga residente samtang manglimpyo sa ilaang dapit. Giduulan usab sa mga giduulan usab ang mga civic organization sa pagtabang sa diklaging sa mga kanal. Gisoroy ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ang tubod panuliran og Mandulog Bridge sa Iligan kauban si Iligan City Mayor Frederick Siao kagapong adlaw. Nasuta nga mimabaw ang tubod bridge tungod sa nagpundo nga yuta sa suba. Gimando ni Secretary Dizon sa DPWH Region 10 nga magrinta gilayon og mga ekipo aron limpyuhan og kalutan ang suba aron mabalik ang kalalom nini. Samtang gipangitaan pa og long-term nga mga solusyon. Buot ni Secretary Dizon nga mahuman kini ang problema sa dili pa moabot ang ting-ulan sa bulan sa Hunyo. Gitagaan ni Secretary Dizon ang DPWH og 2 ka bulan nga trabahoon kini. Samtang nasuta usab nga ang Mandulog Bridge nga miawas ang tubig ngadto sa komunidad tungod kay adunay parte sa flood control project nga wala pa matiwas gumikan kay adunay mga residente nga mibalibad sa paghatag og road right of way.
gihangyo ni Secretary Dizon si Mandulog punong barangay Abungal Kauntungan nga mo negotiate sa mga residente aron matibawas ang proyekto. Buot niya nga masulbad kini sulod sa 2 ka bulan. Mo koordinar usab siya sa syudad o sa DPWH samtang gipasusi usab niya sa Department of Environment and Natural Resources kung aduna bay kware sa dapit nga posibleng dugang hinungdan sa pagbaha. Maghimo usab og temporaryong footbridge sa panuliran sa Barangay Abono papuli sa naguba nga tulay. Buot niya nga mahuman kini sa dili pa ang Hunyo samtang pagagahinan niya og pundo sa tuig 2027 ang itukod og insaktong tulay. May pasaka si Konsehal Direk Tomas Yao, ang chairman sa Committee on Infrastructure o Resolution, nga naghangyo sa nasudnong kagamhanan pinagi kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mohatag og assistance o gahinan og pundo ang implementasyon sa Drainage Master Plan sa Iligan. Tungod niini nga kung tumong nini nga mapalig-on ang nasong drainage system aron malikayan ang future flooding o masiguro ang kaluwasan sa matag Iliganon. Adunay parte sa proyekto nga ipatuman sa Department of Public Works and Highways. Aduna usay parte sa proyekto nga iimplementar sa LGU. Apan tipik pa lang sa proyekto nga iimplementar sa LGU, magkinahanglan na og 936,652,000. Sumala pa ni Konsehal Siao, kinahanglan kaayo sa syudad ang saktong drainage apan dili kaya sa syudad ang kadako sa gikinahanglang pundo. Ang ila ang dali nga mabahaan tungod kay bukid ang 70% niini nga kayutaan og dinhi magtapok sa coastal area ang tubig gikan sa bukid na nakadugang sa baha ang undersize nga kanal, kulang sa mga lutsanan sa tubig, paspas nga urban development, sanitation o problema sa solid waste. O karon sa balita sa kauluhan, nagtuo si kanhi Senador Franklin Drilon nga dili lamang sa pulong judicial kung dili usab ka political process ang impeachment. Gihimo ni Drilon nga nagsilbi usab isip senador judge sa niaging impeachment cases ang pahayag dihang mapangutana kung sa iyang panglantaw aduna bay papel ang presidente sa impeachment process batok kang Vice President Sara Duterte og sa pagpangita sa iyang mamahimong successor sa 2028. Sumala pa ni Drilon, dili gayod katuhuan kung ingnon niyang wala manggilabot ng presidente tungod sa separation of powers sa duha ka tag-as nga opisyal sa nasod. Dogang panini nga natural kini tungod kay ang impeachment ang dili lamang usa ka judicial process kun dili usa kini ka political process. Apan makapila ka higayon usab nga gisulti sa Malacañang Palace nga gitugyan na sa presidente nga muligid ang impeachment process og rule of law o gisiguro nga dili manggilabot sa proseso. Samtang gipadayag usab ni Drilon nga dili kaduha-duhaan nga ang kasamtangang reklamong impeachment batok sa duha ka pinakataas nga opisyal sa nasod ang prelude sa 2028 nga presidential election. Luyon ining tanan, malaumon ang kanhi Senate President nga magbase ang mga senador sa ebidensya og dili sa politikal nga konsiderasyon. Nagpagawas og opisyal nga pamahayag ang Chinese Embassy kalabot sa mga resolusyon sa Kalayaan Municipal Council sa Palawan. Sa nasong resolusyon, gideklara sa konseho ang Chinese Ambassador isip persona ng grata sa Kalayaan Island Group. Sumala pa sa embahada, subay sa prinsipyo sa reciprocity ang mga individual nga nalambigit sumala pa sa paghimo sa nasong resolusyon ang dili na welcome nga makasulod sa China hasta na usab sa Hong Kong ug sa Macau. Lakip sa mga gipanghinganlan sa embahada mao sila si Baltasar Alindugan, Maurice Philip Alexis Albayada, Nonilon Balbutin, Noni Capos, Roberto Asiado, Hobert Liavan, Francis Pulison, Marilo Valles, Monico Abogado, Eugenio Biton Unon, Hermoso Onapia, Traicili Sir John Malabayas, kon Malabayatas, Arcel Bilondon, Binonso Milan, Alan Delioso, o Mary Cristina Lagrusa.
Ang pahayag mao ang kabahin sa padayon nga tensyon tali sa Pilipinas ug China may tungod sa West Philippine Sea, partikular na sa Kalayaan Island Group nga dugay nang giilugan. Baguhay lamang subling nga nahimong sentro sa diskusyon ang Kalayaan Island Group human magsugyot sa Senador Rodante Marcolita og debate may tungod sa soberanya nga gisupak usab ni Senador Panfilo Lacson tungod sa sumala pay makaapekto kini sa mga residente sa Pag-asa Island. Sa kinatibuk-an, gipakita ang lakang sa Chinese Embassy ang padayon nga pagsupak sa Beijing sa unsa mang lakang sa lokal nga kagamhanan sa Kalayaan nga miila sa soberanya sa Pilipinas sa naasoing teritoryo. Gipahayag sa Department of Agriculture nga gitun-an na nini ang pagpataas sa taripa sa artificial sugar isip dugang lakang aron pakusgan ang demand alang sa lokal nga mga asukar. Dili pa lamang dugay, nagdesisyon ang Department of Agriculture nga palugwayan pa ang ban sa sugar importation hangtod sa Disyembre 2026 aron protektahan ang mga lokal nga mag-uuma og industriya sa asukar. Sumala pa sa Department of Agriculture ang taas nga paggamit sa mga imported sweetener sama sa high fructose corn syrup ang nakaapekto sa demand sa lokal nga mga tubo. Ang posibleng pagtaas sa taripa ang nakitang pamaagi aron maminusan ang pagpasulod sa mga synthetic sweetener sa merkado. Base sa datos sa Sugar Regulatory Administration, mimaayo na ang supply sa lokal nga sukar apan nagpabiling hagit ang ubos nga presyo tungod sa kompetisyon gikan sa artificial nga sugar. Sa kasamtangan, nagpabiling mitaas ang presyo sa refined sugar sa merkado nga maabot na sa 90 ngadto sa 100 pesos kada kilo, hinungdan aron mas pilion sa pipila ka mga manufacturer ang mas baratong artificial substitute. Giklaro sa Department of Agriculture nga tumong sa nasoy mga lakang aron siguroon ang self-sufficiency sa nasod sa asukar og mamintinar ang kita sa mga lokal nga manguuma. Gitambagan usab sa ahinsa ang publiko nga suportahan ang lokal nga produkto aron mapakusgan ang industriya sa asukar luyo sa giatubang nga global kompetisyon. O karon sa balita sa gawas sa nasod, andam nga makigpulong ang nasod sa Cuba ngadto sa nasod sa Amerika nga walay foreign pressure. Kini nga pakigpulong gustong himuon human nga gipamahayag nga aduna nay duha ka semanang supply ang nahibilin sa tibok nasod sa Cuba. Sa kasamtangan, gikataho nga wala pay negosasyon process nga nahitabo sa duha ka nasod. May numduman nga apektado ang Cuba tungod sa US takeover ngadto sa Venezuela ug sa pagpahunong sa Mexican oil supply. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho nga ana sa 21 ngadto sa 22 ka mga tigumanan sa usa ka Kristohanong lungsod sa nasod sa Myanmar ang naguba. Sugod pa kaniadtong 2022, sumala pa sa tawo nga ang naasoy mga tigumanan naguba tungod sa panagbangi tali sa mga kasundaluhan sa nasod og sa parliamentary og civilian forces. Ang mga Kristohanon hangtod karon giilanga minority sa nasod sa Myanmar. Padayon gihapon ang nahitabo nga panagbangi tali sa kasundaluhan og sa mga minority groups. Tungod nini, apektado gihapon ang kinabuhi, kagawasan og ang pisikal nga kaluwasan sa mga Kristohanon sa mga panghitabo sa naasoyng nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon nga makaapektar ang shear line sa mga dapit sa Kabisayan. Northeast monsoon ang makaapektar sa dakong bahin sa Luzon. Ang Visayas, Albay, Sorsogon, Masbate, Surigao del Norte, Dinagat Island, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Bicol Region, Aurora, Quezon, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon, ug ubang bahin sa Mindanao. Ang makasinati paghihapon ng madag-umon nga kalangitan, inubanan sa mga patak-patak ka mga pagulan, ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong takna sa kagabion. Kini epekto sa shear line, Northeast monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan na kabugnaon ana sa 23 ug ang kaniton mosangko sa 29 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagniha sa alas 6:22 ug mosahop unya sa alas 5:59 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7
sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balitang lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug mingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.